O sa mga nag-crave karon diha og lechong baboy, tutok na mga kapuso kay kapin 50 ka lechong baboy ang gihanda ato sa ika-24 nga anibersaryo sa Barangay Komunal sa Davao City. Ani ang balitang barangay ni Kent Abrigana. Little Miss Komunal. Sa mga naglaway na ni ining lamian og crispy lechong baboy. Arat na sa Barangay Komunal sa Davao City. Kay anaalang naman sa 57 ka mga lechong baboy ang ilang gihanda aron libre nga kaunon. Kini atul sa Lechon Festival nga kabahin sa selebrasyon sa 24th araw ng Barangay Komunal adlong Miyerkules. Naata ikatulo na yata nako nga lechon festival na to. Dati man gud baka ta. So karon medyo nasawaan ang mga tao sa baka, ang lechon na punta. 15 ka mga purok o 15 sub ka sectoral groups ang magtigi kung kinsa ang dunay pinakadako o pinakalami nga lechon. Ang pangutana, mupasakaha ang lasa sa mga gihanda nga lechon sa atong mga kapuso sa Barangay Komunal. Crispy kayo siya ang panit. Tapos, sakto lang ang lasa niya. Nalipay. Nalingaw ko. First time ko nga nakakaon ng lechon. Lami kayong litson, insakto ang timpla, dili parat, dili tabang, dili hilaw. Sumala sa Barangay Komunal, kini ang ilang pamaagi aron masuportahan sab ang mga hog racers sa ilang lugar. Well, ginasuportahan na to ang atoang mga backyard hog racers. So daghan pa sad na sa kong barangay. So agi ka na pa pagsuporta po sa ilang livelihood. So ni-shift ta into sa ani na pod nga festival. Kauban si Mel Colmenares, Kent Abrigana, 1 Mindanao.